Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Hello, Iha Krisha. Mami, don't worry na, please. Safe na ko. Nami karon si Jo Marisa Lathiara Doctor's Hospital. Astilan yun, oy. Hatagan ko ni mo og kaguol, Iha. Mami, Nagparis lagi mo si Jo Marie. sorry na. May kay na aday signal diha. Muanak ko diha sa Latiera. Huh? Muani ka, Mami Rolaida? Gusto kong makatunan ng dapita, Daddy. Please. Ato, no. Ako tinihatag sa ako pagtukot. Sige lang, Dad. Okay lang. Piti sa tipar, I told you already. Kaya ikaw palayo na sa Sabrina. Ikaw ngita lang na ipapae. Gibuhat na ka na ako, Dad. Bisan og lisod kayong himuon. Aka na binuang ka na. Kana diskarte hinanggaw pa. Daddy. Ikaw ako, ko iho. Ikaw pinangga sa ako. Pero ako lagot basta ikaw supag sa ako. Makikamiga mo ko ni Brina, Dad. Kaya ko gusto nga supakon ka. Pisata. Ano di kayo sa tita shot? Pisa amiga. Wala niligi hapot pete. Nabalaka lang ko sa kahimtang karon niya dito sa La Tierra. Mao ka na ang rason. Ano gusto kong muuban ni Atty. Rolaida Bascon sa pagbiyahe ditong dapita, Dad. Basta. Kaya wala problema sa ako. Pisa ikaw, ato pa ikaw biyahe sa Europe, sa Amerika o sa Afrika. Basta ikaw di ba ato sa Sabrina. Daddy. Hinaot ikaw kasabot sa ako, ha? Ano ba hinapit sa tipal? O hinaot nga, klaro na kayo para nimo. Apatakalaan nga gisorte ko kanimo, ha? Alas ako, Dad. Lakaw na wala batasan. Wala isakto kartiyo, pedya santi pa. Ako lagot sa imo! Pite! Kontrolado lang gihapon sa kong amahan ng akong pagkatao. Isan pa manining akong pangidaron karon. Wala gihapon ko ni hatagi o kagawasan nga mubati o gugma. Ang sakit kay ang gusto mo itabo. Nasupakon ako siya o magtuman ko sa kung gusto. Hapit na gid ko mapuno, Dad. Hapit na gid. Jote na ligid kayo ang kuwang. Kumusta nagkakaroon si Brenda? Gusto. So yan ako kon makontak na pa siya. Naanay signal diri, VJ. Bago lang yun. Maayo hinoon. Kinabalaka na kayo ko ni mo diha, Bran. Salamat ha. Pero wa kay angay kabalakan ako. Abi mo gud ako og ni uban kanila ni Jo Marie og diskresya sa ilang lakaw. Ay, wa. Kay gusto kong ikasulti nga akong inahan aron ma-okay na mi. Unya, okay na mo. Okay na. Wow. Maayo hinoon, Brena. Nindot na nga mong pagtinagdanay sa usag-usa sa akong mama. Unya, kano sa di ka mo balik ka rin sa syudad? Klase na pagbayat sunod semana. Dili naman ko mo padayon og eskwela, VJ. Unsa? Anin ako din Dili na nako biyaan ang akong mama. Unya, ako. Ang atong friendship. VJ, Abi na kong nasuko pag-ayo si Papa Maynard. Nasuko gyud ko no. Uy. Pero sa pagkasayod ko no niya sa nahitabo ninyo, napulihan ang kasuko, grabing kabalaka. Normal lang tingali na nga bation sa ginikanan, Jom. Kaya nagtuman ba yukit ka? Ako man sab kani. Gikulbaan pa ko nga naguna-una sa among panag-atubang unya ni Mami Rolaida.
Alang sa mga wa masuhito, no? Makaingon gud nga nagpabadlong tagmayo. Bitaw no? Pero ang tinuod di ay alang sa mga nahibaw sa matuod na tong tumong nga bayanihon kinihabuhat. May labot ang pagtuo ug labaw ng espiritual nga aspeto. Gusto ka, Krisha? Fight lang, gyud. Laban lang. Wa na kini atrasay. Labaw nang wa na sad ni daganay. Matirang matibay. Oo, Maki. Matirang matibay. Ay nagkabalak ang imong alaga Ingracia. Nana siya sa luwas nga kahimtang uban ni Krisya. Maayo hinoon, Sir Maynard. Paingon na sabtungan sa Latiera si Rolaida. Kwaon na tingali niya ang iyang unika iya. O niya, si Brenna. Buoban ba sabsiya nila ni Ma'am Rulaida balik nga rin sa syudad, sir? Dili naman kuno siya kay dili na niya biyaan ang iyang mamatar sila. Uy, kasayang sayang pagtuon kung muundang siya. Ambot ka ha ug unsa gyud ang final nining desisyon. Sige, sir. Dili na ti ka disturbuhon pa diha. Salamat sa imo gihatag karon nga kasayuran nga dili na angay kabalak ang kahimtang ni Dudong Juma. Bye. Bye, sir. Ay, salamat in taon, Diyos ko. Wa gyud nimo pasagdi ang akong alaka nga si Dudong Juma. Kanunay gyud ako nga magpasalamat kanimo, Lord. O padayon gyud ako nga magampo o magasimba kanimo. Bisan pa man o gialirungan ako og mga binuhat nga tua nag-aliluya kang Satanas. Saya ko'y kalagat. Nangoryoso lang. Sa unsa? Kung unsay inyong nakuha. Sa pag-adto kunuhay ninyo sa dapit, nga kuno mauna ang misteryosong yuta sa adlaw. Con Tierra del Sur. Pakyas. Apan siguro ko nga dito na kami at tuwi kayo na, Senior Maynard. Buang kapamantingali, Padre Verde? Oh, Wa pamantingali ka mauli. dili ka usa kasay kaya trest. Pusa nga numutuo man ko nimo. Nganli ko pisag unsa. Tahilas ni mong pariya ka. Yubita ko tama sa ginawa, Senior Maynard. Andam gyud na ko kanabuhaton. Hoy, Padre Verde nga ingrato. Dili makamao nga mulingi og utang kabubuton. Pastilan, mauwaw kaunta niya nang gipanulti mo karon. Kamatuoran ni Ana, nagmatinud-anon ko sa diyang suod pa kaayo kita. Apan imo lang giguba niya itong nalisuan ko sa maayong pag-isip. Kay gisalingkway ko nimo. Padre Verde. Mami, asa naman ka tapita karon? Layo pa kaayo ko, iha. Nihapit ko aning restaurant aron mukaon kay gigutom ko. Ay, okay ma'am. Sorry, na-disturbo na akong imong pagkaon. No, okay lang. Wasap ko mag-start, wapasa ko mag-start og kaon, iha. Mami, bye. Bye, iha. Ay, niya napaingon din ang waiter para mo serve sa akong gi-order nga food. Kigutom na gyud ko. Igo-igo na po kay padayon sa pag-drive paingon sa Latiera. Wala ba ko'y driver? Naapay tao sa kong sakyanan, nagtalikod. Ay, basin og nanamin na siya sa windshield. Excuse me, sir. Hey, excuse me. Ikaw? Welcome sa lungsod sa Alpaca, Attorney Rolaida Bascon. Marcelo? Kalma lang. Ayaw o kahadlok. Ako paghihapon kini. Ang varsino kaniadto og
karon, bisan pa man sa dakong kalainan nga imo karong nakita. Unsa day nahitabo nimo? Gipatay ko, dili ba? Gipatay sa tao nga karon mao'y imong gikarelasyon. Borseno, Nahinumdum kapatingali nining lungsura. Ang alpaka. kuan. Oo, nainumdum pa ko. Nagsabot kita kaniadto nga ani magpakasal. Apan pakyas ang maong panaad. Pakyas kay gidagit si Varsino ug gipatay. Pasaylo ako kung nagtuo kong patay ka na yun. Hinugdan nga gitudluan kong akong kaugalingon nga higugmaon si Menard Benavides. Pasaylo ako, Varseno. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!